No kaya anak nga sina. Ay, ako, hindi pagpakialam ko dita. Gure man ta, panamis ba? Sige paray, problema. Umisbo lang ah. Baka mo agawid ka man ay. Ne, tinatawag ah. Number Mike. Hello? Bay, sino ata ay? Ay, sige? Ay na ba? Bay, sino kumanga iti binutang mo? Ay na ba? Awan, di pagpakialam gaw. No, dayta ti kaya mo. No kaya anak nga sina. Ay, awan, di pagpakialam ko dita. Ay na ba? Adaw iti babae dita. Pwede ko na mong sikalang ti babae nga makinkayat ka na. Adaw ti babae dita. Ano sina ti kaya mo? Di sina. Pwede na mo. Mabubutang nak. Ay naabaw. Anak nga mabubutang di kastan. No, talagang sina ti kaya mo. Di sina. Ay abaw. Ay na, nakadulagi di nga mumun aya. Wayne! Naapaw? Sino nga'y kumangit? Ibinotang mau? Paray, relax ka lang. Bay, sino yung kanti talat katungtong mau? Bro lang baray. Katong-tong agpay. Awang nga talaga. Di ko indom kita nga, babay. Ay, apaw. Ay, amaw, nabayag ko nga, amaw. Kwartak lang tihabol, maw. Ay, naapaw. Uy, nabayag ko nga mo, daytan. Ay, naapaw. So, nga no kaya mo, di sina. Ay, na. Amaw, nagpangit ka nga talaga. Nagpangit mo, tataw ka live. Hanggang tumawag ka niya ako na. Wayne, hanggang tumawag ka na. Ay, naapaw. Natin. Gure ka man paray. Silpong ko ate ah. Ay, isipon mo ka paray? Gawin paray. Pero sino di kinatungtong mau? Napo, sorry pare ah. Cellphone mo ba ganda ita? Asawam garod da dyan paray.